Halos katulo sa usa ka bulan nga magbuhi ang Davao Cleanergy Park ug mga bag-ong pusa nga pawikan kon Hawksbill Sea Turtles. Tungod kay nagkadaghan usab ang mga pawikan nga nangitlog sa ilang lugar. Sukad Enero ning kasamtangang tuig, mukabat na sa halos 700 ka mga gagmayng pawikan ang gibuhian sa Cleanergy Park nga gipanagihan sa Aboitiz Power Corporation. Sagad nga imbitahon nga motambong mao ang mga bata ug ang mga senior citizens nga wala pa nakakita og usa ka buhi nga pawikan. Sama na lang ni Manolita Gacos Gonzales, 79 anyos, literal nga hapit na musawop ang adlaw. Apan nalipay siya kay kabahin siya sa nagbuhi sa 117 ka hatchlings nga nagatubang og bag-ong kinabuhi sa kadagatan. Nisalmot kini sa pagbuhi niadtong Sabado didto sa Cleanergy Park sa Punta Dumalag. Sa kaso sa 10 anyos na si Catalia Faith Saladero, mas gibati niya ang responsibilidad nga aghaton ng iyang mga amiga ug ampingan ang kinaiyahan. Dapat hindi magtapon ng mga basura sa dagat para mabuhay yung mga nakatira, especially na sa mga pawikan. Kuyog ni Catalaya ang iyang ginikanan, iyaan og lola sa dihang gibuhian nila ang bagong pusa nga pawikan niadtong Sabado. Sumala ni Ruchi, ang caretaker sa Cleanergy Park. Makalipay nga samtang nagabuhi sila og pawikan, nagkadaghan usab ang mga tawo nga naidukar kabahin sa pagprotektar sa kinaiyahan. Anang halos man sila ginatudluan nato kung say dapat nato pagabuhaton sa atong kabaybayonan para matabangan nato ang atong mga pawikan sama niini karon. So mas nagadaghan ang atong naidukar. Mas nagadaghan sila karon nga atong natudluan tungod kay bisag unsa nga mga grupo nag-aari sa tuwang lugar basta panahon nga nagarelista sa mga hatchling. Ato sa 20 minutos nga oryentasyon sa wala paggibuhian ng 117 ka mga pawikan, gipaambit ni Gonzales ang iyang kalipay nga dadung niya ang kamatuoran tungod kay usa di ay kuno ka critically endangered ang mga pawikan ug wa siya masayod niini. Kay ang iyang nakitaan ang Bisaya lang nga bao. Sukad nitong 2012 ang parke nahimo ng pugad sa mga Hawksbill Sea Turtles ug kini nahimutang sa usa ka hilit nga lugar sulod sa 8 hektaryas nga propiedad sa Aboitiz Power Corporation. Sa mga grupo nga niapil sa pagbuhi sa pawikan, makita sa ilang mga naong ang kalipay sa diyang ilang nakita ang mga batang pawikan nga nagkamang paingon sa tubig sa Punta Dumalag ug paingon sa ilang tinuod nga kalibutan. Sumala ni Fermin Odilon, ang Corporate Communications Head sa Davao Light and Power Company, ang mga gibuhian nitong Sabado mao ang katapusang grupo sa mga napusa nga pawikan nga ilang nakita niadtong tuig 2023. Adunay halos 700 na kagagmayng pawikan ang gibuhian, sumala ni Odilon. Apan usa ka sakit nga kamatuoran ang angayan natong dawaton. 1% lang o usa sa matag usa ka libo nga gagmayng pawikan ang mabuhi sa kadagatan. Tungod kay adunay mga hayop sa kadagatan nga mukaw usab sa mga gagmayng pawikan. Gamay raman ang tsansa nga mabuhi, apan mas importante nga ang mga hayop sa kadagatan mabuhi ug layo sa kadaot kung padayon natong ampingan ang atong kinaiyahan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!